everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Murag hagit. Kung mo'y angay itawag niya na, mao na. Pa-army ka, marin ka, kung simbako mo dako ginin pa nagbangi karon sa military. Sa ato pa magkontrahit ang amahan o anak. Army gud ka, pisiko. Ernesto. O sebot may pasabot ning. Huwag tangon ako kung sa'y tinuod kong nasaksihan o nasabtan. Anak magkana ko, mausultihan tikas tinuod ning. Dugay nang nabahin sa duha ang pwersa sa nasod. Kaniadto pa nga may buta og bungol. Kaya nagpagkawang ni pamunuan nga taas og layo na kay nabuhat nga dili na makiangayon sa katawan. Ug kaniadto pa usab nga may nagkasabot nga mga sakop sa armadong pwersa sa nasod. Tungod kay buka kanunay ang mga mata og baba. Ug ang mga daunggan nga nakakita o nakapati o may sultigin sa kapatuuran. Wa ka pa sa militar. Usan ako sa pilalang kabuok nga misaksi sa panagpanaog-taog o pamintaha ingon man sa pagpangabuso ng gobyerno. Pamigil. Kaniadto ba ihap nami? Karon dagana. Sama nimo og nila. Sama nako og ninyo. Gidumta na to ang dautan. Kay may atong gigakos ang katarong. Mao kani kanunay kong gibalik-balik pagpahinumdum kanimo. Karon gani, dili na kinahanglanon ang tudlo aron itudlo kung kinsa ang nasa dautan. Igo na nga, simod na imong gamiton aron maingon ka. Maunay diktador uban si mga talikatos. Mao giniganahan ako nimo. Kaniadto pag yun. Bisan man sang klasiha sa mga problema, bisan unsa ang grabing tensyon, di gid mawa ang imong mga cracks. Adto tas mga buotan anak. Kunta nato ang mga dautan. Ngano man to? Nabalak ako sa resulta niya sa lakaw sa suod kong higala pa. Mas labaw kong nabalakaan unya kung kinsa yun ang dapiga ni Dennis. Gapon nang sadayon ng larga, nagpasapot na siya nga murag administrasyon yun ang iyang dapigan. Wa ka may mutang, an isi ka ni. Sige ko gunahuna nga. Manawag ang tagbalik sa dong Dennis. Makapaliw ko nimo. Why not? Mangutana ka pa man, oy. Nga nang mamalihog ka man. Unsa man na? Paliw kong tawag ni Julie. Okay. Kuan kining... Okay. Tawagan ako si Julie sa ila. Mangutana ko niya kung mitawag pa si Dennis niya. Ako sa istoryahan aron malingaw dili laayan. Bright gid ni nga kung... Babae sa kuning. Mang nahibaw ko na sa amang bation kung malayo ang among kimahal. Hibaw ka pa sa numbers lang. Hibaw telepono? na. Oh, Relax lang, good ning. Mura ka magdili malita. sorry. I'm sorry. Excuse me. Hello? Good evening, Joel. Oh, Vicky? Sorry, Joel, ha? Abi mo si Major? Nakatag-ang ka, Vic. My God, sukat siyang paglarkaw. Bakit siya makatawag na ako, Vic? Ay, Busy ka tingali ka ayo. Sige lang, good. Maninguha lagi ito magkatawag ni mo. Basta importante lang kaayo ang meeting, maong lisod siyang nagkalugar. nakatawag na ba si Dennis ni Erning? Oo, ganina ko no, pero kadiya ko kaayo. Uwa matarong ilang istorya kay gitawag ko no dayon si Major. May pa si Erning, kaya pang gitawag. Kumidya na to, ha? Wa ko masuko, ha? Gusto ka magpatod ko diya ni Ernie aron may kauban ka? Nindot unta, Vic.
Pero dili pa dugay nga nanawag si Papa Felix. Padung na siya sa bahay. Oh, maayo di ay kung mauna. Basta okay ka na ha? Oh, ingna si Ernie nga dili mo angay mabalaka. Manawag na tuon na si Dennis. Thank you, Vic. Okay, Jewel. Bye. Bye. May manawag na si Dennis. Oh, Mabay akong pag-abot, sweetheart. You're worried. Ano man ka? Hmm? Come here, come. kumusta sila si Tiyo ug Tiya dito sa probinsya pa? Well, puwerteng hilak. Pero diha nga nakita ang ilang mga sinugatan. Dagko na yung katawa. Okay sila dito. Okay kayo ang akong pagdaw nila dito. Pero ikaw, you look worried, sweetheart. Kalit kang gipaadto sila si Dennis sa Manila pa? Kanusa lang. Just yesterday. Just yesterday, then ngano na balaka man ka? Military official si Dennis, that's one of his duties and responsibilities. Nga anytime, mo sanong dayon ko ni patawag silang superiors. Anyway, unsay unusually mong nakita outside pa? Oh, yes. So many soldiers. They're everywhere on the streets. Why? Very unusual, as you said. Ngano man na sila? Full red alert kuno pa. Oh, full red alert. Maybe unusual sab ang pirming gibati sa presidente karon after many years of his martial law. Dili magsilbi ng kalakihan dito si US, Eduard. You know what? Pirmi starring si Marcos sa mga speeches ni Ninoy dito sa mga universities kung mag-guest speaker siya. Daga mga Pilipino nga maminaw ni Ninoy. Kung mag-atubang mi si Marcos, sultihan ko gid siya sa tinuod cause I just wanna be honest to him and I will tell him. Pa, stop it please. Yes, I will tell him. Nga guba na kaisa dito si US. Kay ang tanan nga gipanulti ni Ninoy pulos gyud tinuod. Dili bakak. Pa, please. Dili bakak kay sa ako lang pagpauli karon dinhi murag bulkan nga moboto sa iyang kasuko ang Pilipinas. Enough pa, Felix. And I said to myself, Julie, my God, may umaabot na revolusyon ng Pilipinas. All right. I'm sorry. Just telling you the truth. Tuwa ang tanan mong panahon sa Amerika, pa, Felix. Ugwa din ni sa Pilipinas. Yeah, you're right. But that was before, sweetheart. Yeah. Mga bungulog buta kami mga Pinoy nga tuwa magtrabaho sa US sa mga hitabo din sa Pilipinas because all news from here gisensored na busang among mabasa dito nga mga balita dinhigikan pulos mga maayo nga balita while ang tinuod nga hitabo wa na mo mahibawi. Hangtod na naabot si Ninoy. Ang tao nga gisilutan nga way sa o dili kriminal. Siya ang nagwagtang sa among pagpakabungol tungod sa tinuod niyang gipanulti ug tungod sa tinuod niyang gipanulti nahulagway na mo aron makita na mo ang tinuod nga nahitabo din sa Pilipinas. Kung niya sa tong duol si Dennis. Kung naa sa imong duol si Dennis, please, respetari si Dennis kay opisyal siya sa military. Gusto. I mean, gusto ba kini akong nasabtan karon nga mag-amping ta kung naay opisyal sa military sa tong duol? Kung mag-isgotan ni Marcos, well, isgotan na to nga maayo si Marcos. Why? Marcos, puppet di as Dennis? Pa, kung nagtuo kang husto ng imong gisulti, good. Kay ikaw ra sab ang misulti dili padukay. Nga may katungod ang matagtaw sa pagpili ug sa iyang isulti. May demokrasya pa ang Pilipinas. Og kana mao ang imong pagpili kung mo support ka bang Marcos o makikontra ka ba ni Marcos? Then why are you stopping me? Kung magsulti ko nga dili maayo si Marcos kung tinuod nga may demokrasya pa ang Pilipinas. Usa na sa kong freedom, Pa Felix. Oh, come on, that's crazy. Kao na pa. Julie, sa di pa ko mabalik sa US, kumbinsiyon ako sa Dennis. Kumbinsiyon nga unsa pa? Kung nakaroon siya sa side ni Marcos, I will convince him
nga biya niya si Marcos. Unsa? And convince him to resign as a puppet military official of Marcos. Pa, wa ko musulti nga mi pabor siya sa Mauman presidente. gani nga mag-ampo ta nga dili unta siya pabor. Well, kung pabor man siya o dili madagtambag aron mo biya o inyo na kana problema nga lakip-on niya ang inyong mga anak mapagan aron tulisokon sa mga tao. I'm hungry. Julie, please. Yes pa, mag-andam ko sa lamisa. Pero unsaon ko man kung si Marcos ang labanan ni Dennis. Bana ko na unya siya. Ug mahal ko kaayo siya. Happy birthday. Oh. Mahina yun gani ay. Happy birthday. Thank you. Thank you, babe. Salamat. Thank you ninyo. Ning, Oh, thank you. Ning. Kaon mo na. Ning. Ha. Miabuta si Julie uban si ang papa o. Bi, paliw ko kog sugat, bi, day. Kay may giatiman pa kong ring na bisita. Manangit lang unta ko ni mga sugato na sila. Kay, thank you. Sige di ka na. Okay, kamo dia. Palihog na mo glahos na misa. Thank you. Guryo. Nagabot-abot itong mga kauban, no? Ay, kanalay, bahala nila Guryo sa uban. Nang hid ko ni mo, bay. O, sama na. Pustaan na yung mistik yan. Sa inyo pustaan. Kung kinsay dako na mo kaon. Lagot ko ko hindi kaya bud kay. Sige pahambong nga wa ko no kuskunot ako maglumba na kinananay. Basta ko kuno siya kaon ako. Panaan gyud ni Sarge. Kaya ako man siya giingnan. Gisaram na ako nga. Ang bagal ta sa birthday niya ni Bay Sarge ha. Mao nga imo marong birthday. Ani mo ron dinhi mailhi. Kung kinsay dako na mo kaon ni Dikyam. Ay kabalaka ha? Ay kalain ano ba Sarge ha? Ay aton Miss Loyo magsangka. Kada bang way mga tao nga makikita na mo aron way samok ba? Kasi mga matay mo sa inyong kabusog, Abida sa daan ha! Mga matay! Basta ka padung kaablang, di ba tingali matay? Sige, ari ako, ha? Abay ni Kiam! Irino! Maglubat ang tao ni Kiam, no! Ate ba? Kinsa man ni? Ha? Kinsa ni? Kinsa ni? Paitag bungo to eh! Happy birthday dong! Dong! Happy birthday! Ano mo ka mapahibaw? Mapauli ka na, uy! Wa na ilami ang sorpresa. Oh, Oh! Saan mo ni? t-shirt na. Malon kay na. Nindot kay na. Musamot ka kagwapo, ana. Segunda ka lang nako. Ilisin ang imong gisuluban ang akong pinalit, be. Ilisin. Happy birthday, Ning! Jul! Salamat, Julie. Nagkasapot to rin mo ning duha ay nga dili ko mahibaw nga mipauli na ni siya da. Nay, iya mo kong giingnan nga dili kagid pahibawon ug magpaawahi siya gamay aron di kagid magkamatngon. Dito na siya agi sa luyo. Ning, Oh. hibaw kong daghan kay mugsultihan si Dennis. Kami lang si Vicky mo ay mo abi-abis mga bisita. Salamat kay Jul. Vic! Ano namin si Julie, Ning? Major? Hi, Vic. Oh, excuse. Nga rin namin si Vicky, han. Okay. Dong, pag-iliso na dito. Oh, arin mo tas korto po sulti aron magkabating lain sa itong istoryahan. Sa'yo mo tanaw dong. Bida, kung dili ka magsulo, magiging na kamahalong t-shirt, di ka gyud maikaduhan ako. Tuwa ka permissive. Unsa dani mong balita dong? Well, ubay-ubay ka ning balita dong. Kung sila magbuot, di sila gusto nga ipaabot ako ni client. Pero diha nimo kay Igsoon tamad ka, tug-anan tagyud ka. Pero isaad lang please, isaad lang. Nga dili nimo ipahin sa ban. Ipanumpan ako dong. Okay. Dong, mamatay kyun si Ninoy kung mo pauli siya. Oh. Unsa to dong? Mamatay kyun ang maong senador kung mo pukos siya pauli.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.